kwan kahimanan sa pagpanguhag nokos ha. Okay na siya, signal na siya para dito banda magag barko. Pinsa mga guys. Lay iwas disgrasya. Agi ni siya mo ni siya kwan blinker para ang nukos muda po ani. Oh, kita nyo. Ini ito mga gamit. Kini siya mo na mukuha sa nukos. Nawa pa lang ni siya paon na. Panan pa ba na? Panaan pa ni siya. O nukos nga binuwad. Ini siya. Oh, pariyan niya. Ay mga pan. Iglabay na baro na nukos. Masangit no? Hait kayo. Mga zero. Ano siya guys? Nga, og hayag buwan. Pareha karon kay hayag buwan. Ini atong para kuha ha. Oh. Very good. Naay mga burlas. Ikaw sa dagat na ang nukos mukaon ta masangit diri. May tag-upat 5. Og dili mo nga color. Kini gray, yellow green. Og dili mo angay sila na direta sa kwan. Blue. Kaya ang mga nukos lahi-lahi na sila subaron kada gabi. Mga guys, gigahan no kay Katong pagdoon. salin sa audit. Dahil sana, repair bangka. When you're skyline, see the winds again. Tara mga guys. Bugsay. So padong namin sa loud guys kay manguha na mig nukos. Sangko. Sangko lagi. I wonder how. Okay, padung namin sa loud ha. Ano man yung mga gamit. Ay pasod o mga ano na. Pasod laro na itong makina kay